の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming girl Kat mga brad! Kat mga pepo peps! Huwag kapoy kig angat mga peps. Nagdala mi og balon nga giputo ang kanon giputos na mo og dahon sa saging ug parisa naman siya ginamos. Kalayo mo ni among gibaklay peps. Grabe kalayo mga peps. Kuyog na ko ang mga chicks peps ha. Tanawa, hi! Say hi! Mani dire peps. Pisko kay hangin dire peps. Kung magmaoy ka dire peps, wala kay kontra. Pero porting layo ah. Oh. Mo siya dire peps ah. Uli si Rao, layo ba? Kalimot ito. Mo ni among balon mga peps. Lami kayo. Okay kayo, lami kayo siya ang ginamos nga naisili. Kanon ni siya. Kiputos na mog dahon para humot. Inanay man mi sa una. Mga batang 1990s. Bring back. Bring back you. Dagway daw. Oh, ka-pretty. Wala ka-pretty. Nakagwapo niya. Nakagwapo. Dulitan. Ginawa. Diyan ka nang ginawa. Sa mga ang sa'yo mga ang. Batang 90s.